Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagmawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Si Andrea, ginaingon, gikalimtan ko na ikaw, busa ayaw na pangita og paagi nga mabalik pa nga akong gugma nimo, kay dili og dili na gyud kini mahitabo nga mabanhaw pa ang pagbati ko nimo. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Day, muraog nalipay ni mong uyab nga may kuyog ka na ko ron din higbiyahe sa probinsya? O day, oy, ambot nga no to siya. Inay mag-uol nga di may magkita usak si Mana Kapin, mura manog nalipay. Diyos. Murag lain na dayda. Unsay buti may pasabot day alsa ha? Oh, basig doon na nailaing uyab ang imong hinikugma. Mo nga nalipay siya nga mo bakasyon kauban ako sa among lugar. Aron makahigayon siya og suroy uban sa ihang laing uyab. Ha? Ang akong uyab, si Wilson, na ay laing uyab? Sa, may lain kang uyab? O pa, ayan, lipay kay ko nga may bakasyon si Andrea sa baling usak si Mana ba sa Kapin sa probinsya ba para kalugar sa kuha ng usan ako uyab. Pagkabati ba anang gibuhat mo ay? Pagkabati man. Kung wa ka na gusto ni Andrea, buwagin na lang na siya oy. Ay pagdublig uyab kay di na mayo. Bad na, bad. Ay, pa. Iba ko bad na. Pero lami kay ning usan ako uyab pa oy. Lagi. Tilaw pa ka, di ba? Tagbog yun ka. Bad lagi, bad. Hindi pa siya na ko ron. O dad-on ko dayon sa smutil pa. Ay tagapas be, kay pag simuton di ka. Kurun ko maayo ro bayana pa. Wilson! Unsa? Nakagusto ka sa kong amika? Ugaw, Elsa. Ganahan kay kuniya. Bisan bag-ura min nakita o nakaila. Pero gibati ko nga. Gaan akong buot niya. Gibati ko nga. Nagugma ko niya. Saba di agaw, uy. Midya man ka di agaw, Berto, uy.
May uyab na ng ako amiga, oy, dito syudad. Busa, ayaw na lang ipadayon ng imutuyo nga to niya. Ayaw na lang Gauberto. Makigsulti ka nako. Nya bahin ni agaw ni Moberto. Ang buot mong pakigsultihan nako. O lagi day, uy. Kay, Dadi, magudunta ko musulti ni mo bahin ini, pero si agaw man ko, sige pamaray. Nga sultihan, tagyod ka. ngano lagi uyon sa day na ah. Day, si Gauberto ba? Naigugma ko na siya nimo ay. Ha? Naigugman ako imong ikagaw? Saba di ay kumidya sa nang imo da. Bago lang gani ko niya nga nakita, nya higugma dayon siya. So meaning agad-agad? Wa ko magtiaw ni mo good. Kanarabas Gauberto day no, buutan bi ng ikagawa. Ug sukad, karon pa na siya mobati og pakikugmas sa kababay. Diha pa gyud nimo. Mao ba? Tinuod gyud ka nahigugma siya nako. O lagi. Gwapo ba yan na si Berto? Nya buutan sa tanaw nako. Pero sayang lang, may uyab naman ko. Ikaw nahibaw ba ka ha na ako'y uyab si Wilson? Gani, kadaghan na makuha ni Wilson ang akong pagkapapay. Day Andrea. Muna na lang kagpauli sa syudad. Uday, uy, gimingaw na ko sa akong uyab. Gimingaw na kong Wilson. Ikaw good kung una gyud ka, pero hangyo lang nako, day. Unsa man na, day? Og masabuntag ka naman gyud ka mo balik sa syudad. At tubangan lang una sa pagpamisita ni Gauberto B. Gusto mong good siya, day, nga sa di ka pa mo balik dito sa syudad, makapadayag siya siyang gibati nga gugma diha nimo. Day Elsa. Okay ra ba nimo, day, nga imong atubangon ng akong igagaw karong gabi? Oo, day, uy, okay ra, uy. Basta, dili siya ko mahimo nga, di mahimo ba nga dawaton ako iyang gugma, kay nabay ko'y uyab. O kadaghan ako gihilabtan sa kong uyab. Di na ko pwede nga mangita pa og laing lalaki, kay guba na kay ko sa kong uyab, uy. Di na ko virgin. Mao ba? May nitabo na ninyo si imong uyab? O pa, berhen kaysa akong gilabtan siya pa. Mia lagi. Gungut-gungut agi pa. Nya. Si Andrea. Unsaon naman lang. Kung may balik to gikas syudad. Ano sa pa? May balik to si Andrea. Gikas syudad. Magyapon ko niya. Basta, di na ko siya sultian nga may lain kong uyab. Di ko masulti nga hangtod siya nga mismo nga masayod sa tanan. Mo na iangay nga. Siya na kay bao. Ano na ako mo desisyon? Kung kinsaw niya nga akong pilion, taon akong pangasawon, si Andrea ba o ka na si Gina? Wilson. Maubahagaw, Elsa? Mao ka na, gaw. Mao nga gianing tadayon ka sa inyo. Mientras wa ka pa mahinay ko gatos bahay baron mamisita ni Andrea. Ay, Dako manggod ang iyang kugmas yang uyab nga to sa syudad kaw. O makadaghan ako no siya mahilabti ni ini. Dili na siya virgin. gaw. Dili ko iksapayan nga dili na siya putli. Ang importante nga, makapadayag ko sa akong gugma niya.
Kung iya kong sugton, bahalag dili na siya virgin. Okay na ko. Pero gaw, namong si Andrea nga dili kagyud kuno niya sugton. Unya, mapadayon gihapon di ka, sakitan ka lang. Bahala og dili ko niya sugton gaw. Basta magkapadayag lang ko sa akong gugma niya. Mamisita gud ko niya karong gabi una. Gaw, Berto. Berto, pasaylo agad ko ha. Nahibaw man ko ba nga tinuod ang imong gugma diri nako pero naman ko'y uyab. Dakong akong gugma sa akong uyab. Labaw sa tanan, di na ko virgin kay kadaghan ako mahilabti niya. Sige, Day Andrea. Dawaton ko ang akong kapakiasan karon sa kapaghalad sa akong gugma diha nimo. Kapan kinilang kasulti ko nimo, Day Andrea. Nga moabot gani ang higayon nga luiban ka sa imong hinigugma. Ug mag-uol ka, ug maghilak. Balikaw taon ko din sa among probinsya, Day, kay ni ako magpaabot sa imong pagbalik. Magpaabot ko nimo, Day Andrea. Berto, ano nakabuhat man ini si Wilson ako, Noy, nga naman. Kasi nagsulti ni mo, Day Andrea. Nga may laing uyab ang akong anak. Ang iyang uyab mismo. Nakikita na ako og nisulti nga uyab sila og may lahitabo na nila. Gali iya pa ko gipakita silang sex video. Pero, Day Andrea, namong to na ako Wilson nga ikaw ang mas bugat sa iyang kasing-kasing. Kay wa man din hiyang imong anak sa inyo, Ignas, Noy. Gitapos ko na ang tanan talit na mong duha. Ignas, siya nga buwag naming duha. Og di na ko busugot nga magpakita pa siya nako. Andrea. Unsa? Mao na day, Elsa. Buwag namin sa akong uyab mo si Wilson. Ako siyang gibuwagan. May lain man siyang uyab. Iya mo akong giburihan. Og moadto ka sa mong probinsya aron makikita ni gaw Berto? Oo, day. Og manghinaot ko nga wa pa siya uyab rong hikayo na. Kay sugton kinako siya. Siya ang ipuli ko sa mabudhion akong uyab. Salamat nga mibalik ka, Day Andrea. Ug gisugot ko nimo. Giluiban man ko sa kong uyab. Busa sugton ta ka ha. Kay ikaw ang matuod kinahikog man ako. Nalipay kay ko, Day Andrea. Salamat. Salamat nga. Nagkauyab na kita. Salamat kayo. Lamian ni mo Mudidi sa boobs, be, Berto. Ang akong ubos, be. Hagi akong ubos. Sige na. Lami, ilukas imong dila, eh. Alibe. Berto. Wara man katunga ang imo sa kong uyab. Kadakuan ni. Hala, kataas. Kalami na tayo. Sukan, karoon po kasuway nga. Gising along na bukat. Sige pa. Sige pa. Ayaw na, ikuan na nang imo. Sige. Hinit. Ay, Berto. Agay, nagising ako. Uy, agay. Kaya, dala, bagyan na ako. Agay.
og na virginan og usab dihang nahilabtan ko ni Berto. Diha-diha kalat kanibati ko og dakong gugma sa ikaduha kong uyab. Gihagad din ako siya kasal. Iya sa day kong gipamayan. Mao ko makasama ang kaagi ni Andrea. Dinining tulumanon. What's the style? Gipamayaan na yun style. Kini ba ang sugilaran gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.